Nikatap karon sa social media ang usa ka video diin makita ang duha ka kawani sa Cebu City Market Operations Division nga nagamit og gituohang ginadiling droga sud sa usa ka lawak. Gipahimug-atan sa Market Operations Division Head nga si Robert Barquilla nga sa niaging buwan sa Mayo pa siya nasayod sa maong panghitabo o gani nataktak na sa serbisyo ang duha ka empleyado nga nalambigit sa video. Palisiman na nato sa gobyerno kanang mga job orders nga kung tested gani sila nga positive, immediately tangtangon gyud na nato sila. So wala na sila diri sa City Hall o of course dugay na kay nang nahitabo. Siguro more than a month. Matud ni ini, nagpahigayo na og surprise drug test ang Cebu City Office for Substance Abuse Prevention (COSAP) kaniadtong Hunyo 20 sa tanang job order employees sa Market Operations Division. Sa 130 ka mga empleyado, 5 ni ini ang nagpositibo, lakip na ang duha ka lalaki nga nakuha sa video. And in fact, wala na sila nagpa-confirmatory test. Kay niangkon gyud sila. Nagkuan gyud sila waiver sa ilang part nga nigamit gyud mi og shabu. Gani si Attorney Colin Rosel, Executive Secretary ni Mayor Mike Rama, mipadayag nga padayo ng ilang plano nga himuong regular ang surprise drug tests sa mga kawani sa Cebu City Hall. Ang nag-viral nga video gipost sa usa ka Facebook page nga ginganlan og Cebu Updates. Nahisgutan sab sa gipahigayong press conference karong adlaw nga ang maong Facebook page gipanag-iya o gipadagan kaniadto sa karaang administrasyon sa Cebu City Hall. O gani base sa page history, makita nga Cebu City Public Information Office ang kanhi pangalan ni ini. Matud pa ni City Legal Officer Attorney Jerome Castillo, aduna nay direktiba ang Cebu City Department of Information and Communications Technology kun DICT sa pag-imbestigar ni ini. Nagkanayon si Castillo nga nakig-alayo na sila sa kapulisan aron matumbok kung kinsa ang admin nga nagpaluyo sa maong Facebook page. Actually, there was already a directive to the DICT namo, si Engineer Dax Arcilia, to institute the necessary measures. We also requested the police to determine kinsa ang nagpretend to be the administrators of the account when in fact it is the city account. We already have data from them. So expect that there will be cases filed against pretenders of an account that is supposedly owned by the City of Cebu. In fact, maikog unta ka kay ba man kang property sa city ba. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.